Patungsulti ni Direktor sa una, ugnaay mga project ihatag magaling PRTP sa unang panahon pa to. May 100 meters, may 50 meters, may 200 meters. Pero karon dili man magsugod man yun tas kilometro. Muna ikingon, nung natay project tarbahoon, ato yung tiwason. No? Namingaw man ang mga engineer diya, mga mapunta ilang gusto. Nga matiwas na project dili kay pag-eleksyon na bundakat kapilya, bundakat anggolpan, bundakat kurente, bago mag-eleksyon ipuso na po. Mayor pa ko, napo ko'y project ani. Gikan gyapon sa World Bank. Pero kani project ka kinanglan mag-agi ka sa buho sa dagom, dili lalim. Ang akong giatubag sa Dipolog, almost 3 years ana na-implement ako project sa Boulevard.